Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Namatay na ang 11 Black President sa South Africa, Nelson Mandela. May bisita karong adlaw sa amihan ng Sugbo ang presidente sa Myanmar aron paghatag og relief goods. Giatake sa mga sakop sa Moro Islamic Liberation Front ang Marawi Police Station kaganinang kadlawon. Og mipadayag og suporta ang mga balay kahilayan sa Baguio City sa kampanya batok sa pagkatap sa HIV/AIDS. Mipanaw na ang 11 Black President sa South Africa nga si Nelson Mandela human sa iyang pakigbisog batok sa impeksyon sa baga. Si Mandela, 95 anyo sa iyang pagkamatay. Gibutyag ni South African President Jacob Zuma nga namatay si Mandela sa iyang balay sa Johannesburg. Matud ni Zuma, hatagan og full state funeral si Mandela. Gimanduan sab ni Zuma nga ibutang sa half-mast ang mga bandila sa South Africa. Dugang ni Zuma, nawalan og usa ka amahan ang South Africa nga walay puwas ang pakigbisog alang sa kagawasan. Tungod niini nakakuha og pagdaig og pagtahod si Mandela gikan sa tibuok kalibutan. Miparehag sa ilang pahasubo ang pipila ka world leaders sama ni United States President Barack Obama kinsa mipasalamat sa pagtuman ni Mandela sa iyang saad nga kagawasan ug kaangayan. Sigon ni United Nations Secretary General Ban Ki-moon, natarog ni Mandela ang kinabuhi sa daghang mga tawo. Samtang si British Prime Minister David Cameron mibutyag nga si Mandela ang bayani sa tanang panahon. Tonight, one of the brightest lights of our world has gone out. Nelson Mandela was not just a hero of our time, but a hero of all time. The first president of a free South Africa, a man who suffered so much for freedom and justice, and a man who through his dignity and through his triumph inspired millions. Today he's gone home. We've lost one of the most influential, courageous, and profoundly good human beings that any of us will share time with on this earth. He no longer belongs to us. He belongs to the ages. Through his fierce dignity and unbending will to sacrifice his own freedom for the freedom of others, Madiba transformed South Africa and moved all of us. His journey from a prisoner to a president embodied the promise that human beings and countries can change for the better. I'm profoundly saddened by the passing of Nelson Mandela. Nelson Mandela was a giant for justice and a down-to-earth human inspiration. Many around the world were greatly influenced by his selfless struggle for human dignity, equality, and freedom. He touched our lives in deeply personal ways. At the same time, no one did more in our time to advance the values and aspirations of the United Nations. Mipahasubo sab ang Malacañang sa kamatayon ni Nelson Mandela. Gibutyag ni Presidential Communications Operations Office Secretary Sonny Coloma nga gidayeg sa Malacañang ang pag-antos ni Mandela sa prisuhan o paghimo og malinaw nga pamaagi aron makab-ot ang kagawasan sa South Africa. Dugang ni Coloma na himong inspirasyon si Mandela ngadto sa katawhan. Sa 95 katuig ni Nelson Mandela sa kalibutan, gidayeg siya sa daghang leader sa kalibutan tungod sa iyang mga kausa. Atong balikan ang kinabuhi ni Mandela pinaagi sa report ni Sara Velasco. Inila sa tibok kalibutan ang 11 Black President ug gitawag nga anti-apartheid hero nga si Nelson Mandela sa iyang pagdumala sa South Africa gikan sa kagubot ngadto na sa demokrasya. Gipanganak si Mandela sa Transkei Region ni adtong July 18, 1919. Nag-eskwela si Mandela og abogasya, pinaagi sa pagpanrabaho isip security guard sa usa ka minahan ug ahente sa yuta. Humanamog na ang polisiya sa apartheid kun racial segregation sa South Africa ni atong 1948. Gipanguluhan ni Mandela ang African National Congress kun ANC
nga nahimong militanteng political organization. Milusad ang ANC ug mga civil disobedience campaign nga misangpot sa pagkasikop sa kapin-8,000 ka tawo. Niadtong 1960, namatay ang 69 ka mga tawo tungod sa usa ka protesta batok sa mga balaod sa apartheid. Busa niadtong 1961, naglusad og armadong pakigbisog ang ANC nga gipangunayan ni Mandela. Sulod sa 2 ka tuig, gipabuto sa ANC ang mga public building, linya sa kuryente ug milusad og mga pagpangsunog. Niadtong higayuna, mibiya si Mandela sa South Africa ug mibiyahe padulong Europe aron magtuon og guerrilla warfare ug mangayo og suporta alang sa grupong ANC. Sa iyang pagbalik niadtong 1962, gisikop si Mandela og gisentensyahan og 5 ka tuig tungod sa incitement ug illegal nga pagbiya sa nasod. Niadtong 1964, gihatagan si Mandela og life sentence with hard labor tungod sa Rivonia treason trial niadtong 1963, lakip ang uban pang anti-apartheid leaders. Niadtong panahona, ang life sentence mipasabot nga moserbisyo ang piniriso og 20 ka tuig. Si Mandela gisentensyaan nga moserbisyo og 27 ka tuig. Apan bisan anaa sa prisuhan si Mandela, nagpaday ng pakigbisog sa ANC batok sa apartheid. Bidaghan sab ang misuporta sa grupo sulod o gawa sa South Africa. Human sa hapit 3 ka dekada sulod sa prisuhan, gibuhian si Mandela niadtong February 11, 1990. Sa wala pa ang 3 ka bulan human siya gibuhian, nakighinabi si Mandela kang South African President F.W. de Klerk nga usa ka puti nga South African. Dihang midaog si Mandela isip presidente sa ANC niadtong July 1991, nahatagan siya og gahom sa pakigsabot-sabot sa gobyernong gipanguluhan sa mga puti. Niadtong 1993, nahatagan si Mandela og de Klerk og Nobel Peace Prize alang sa ilang pakigbisog batok sa apartheid nga mihimo sa South Africa isip multiracial nga nasod. Niadtong 1994, midagan si Mandela pagka-presidente sa South Africa ug midaog isip 11 black president sa nasod. Ang kadaugan ni Mandela nahimong katumanan sa mga damgo sa mga itom nga South Africans. Sa pagka-presidente ni Mandela, misaad siya nga makighiuli ug mihimo og Truth and Reconciliation Commission nga mosusi sa mga apartheid crimes. Nagpadayon ang lakang ni Mandela alang sa kalinaw dili lang sa South Africa apan sa laing nasud sab, lakip ang Democratic Republic of Congo, Libya, Iran ug Cuba. Niadtong 1989, minaog si Mandela pagka-presidente ug nahimong statesman. Niadtong July 1998, giminyuan ni Mandela si Graça Machel, ang byuda sa kanhing presidente sa Mozambique, Samora Machel. Niadtong 2004, una ang iyang ika-86 nga adlaw natawhan, mianunsyo si Mandela sa iyang pagretiro. Apan padayon iyang panagsa nga pakighinabi sa publiko, pinagi sa mga fundraising events o pakigtapok sa mga dignitaries. Niadtong January 2011, gidala sa ospital si Mandela tungod sa acute respiratory condition. Tungod niini, nagpabili na lang siya sa iyang Pinoyanan sa kuno sa Eastern Cape. Ang karisma ni Mandela ug ang iyang saad alang sa pakighiuli sa mga puti nga mipapriso kaniya og 27 ka tuig, mipauswag sa South Africa paingon sa demokrasya sa malinawng pamaagi. Tungod sa pagkatawo ni Mandela, gidaig siya sa daghang mga world leaders. Gani sa pagpanaw ni Mandela, gibutyag ni US President Barack Obama nga nakabot ni Mandela ang sobra pa sa mahatag sa usa ka tawo ug mipasalamat siya sa inspirasyon nga gihatag ni Mandela sa tibuok kalibutan. I am now retiring from retiring. And this is for real. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Ang Solar News Channel mo pasalida og documentary sa kinabuhi ni African leader Nelson Mandela alas 8 karong gabi. Giuluhan kini og The Struggle is My Life. Aduna kini replay sa Sabado, Disyembre 7 alas 8 sa gabi ug sa Domingo alas 9 sa gabi. Bibisita karong adlaw sa amihanang Sugbo ang presidente sa Myanmar aron paghatag og relief goods. Dugang detalye pinaagi ni Twini Malinaw. Twini?
Mensyo gitapos ni President of the Republic of the Union of Myanmar, Thein Sein, ang iyang tulo ka adlaw nga state visit dinhi sa Bantayan Airport sa lungsod sa Santa Fe, Amihanang Subo. Sakay ang Bell 142 presidential chopper, naabot ang presidente sa Myanmar kauban si Cebu Governor Hilario Davidid III, Police Regional Office 7 Director Danilo Constantino o Department of Agriculture Secretary Proceso Alcala dinhi sa airport kaganina pasado alas 10 sa buntag. Sa iyang mensahe, mipadayag si Presidente Sein sa iyang pahasubo ngadto sa mga biktima sa Bagyong Yolanda, gani mibati usab siya sa giagiang kalisdanan karon sa mga Pilipino tungod nakasinati usab sila sa samang panghitabo ang Cyclone Nargis nga mikalas og 130,000 sa ilang mga tao og 2.5 million sa ilang mulupyo nga naapektuhan ni atong 2008. Si Sein kinsa chairman karon sa Association of Southeast Asian Nation kon ASEAN nagkanayon nga mipadala na usab sila relief goods alang sa mga biktima sa bagyo dinhi sa Bantayan Island. Gani dugang niya aduna pay moabot nga relief goods gikan Yangon ug doctors nga mohatag og libreng medical services sa mga biktima. Si 4th District Representative Ben Hur sa Limbangon kinsa misugat sa mga opisyalis dinhi sa airport nidasig sa katawhan nga mopahigayon og adopt a family program alang sa mga biktima sa bagyo kinsa patagan nila og 12,000 ngadto sa 15,000 pesos financial assistance aron makatuod sa pagbalik sa ilang nagubang kabalayan. Usa ang lungsod sa Santa Fe sa 4th District ang hilabihang naigan sa Bagyong Yolanda. Diin mikabat sa 485,800,000 pesos ang kinatibuk ang danos. Libutyag si Mayor Jose Esgana nga 50 milyones ka pesos na ang ilarang madawat nga annual budget gikan sa gobyerno. Niawhag usab si Esgana nga matabangan sila sa gobyerno. Karong mga orasa Mensyo, pabalik na usab sa Myanmar si Presidente Sein. Mensyo. Daghang salamat, Winnie, reporting gikan Cebu City. Gisugyot karon sa mga international humanitarian groups nga panahon na nga masiguro ang pagsanta sa sakit sa mga dapit nga apektado sa Bagyong Yolanda. Si Wilmark Amazona dunay detalye niini. Wilmark? Mensyo sa coordination meeting kaganinang buntag dinhi sa Dakbayan sa Tacloban, girekomenda sa mga international humanitarian groups nga panahon na ang pagsiguro sa disease prevention diya sa mga dapit nga apektado sa Bagyong Yolanda. Matod sa Emergency Coordinator of Yolanda Response sa UNICEF, Angela Kearney, karon nga halos na usa ka bulan sukad miigo sa Yolanda, angay na lang nga dunay kakuhaan og moinom nga tubig ang mga apektadong mulupyo. Matod sa UNICEF nga gikinahanglan ang good sanitation aron kapugnan ang outbreak sa mga sakit. Nakita nga mamiligrong masakit ang mga bata diha sa evacuation center, ilabi na kadtong wala pa 5 anyos o kadtong malnourished. Nasuta nga dunay 172 ka bata nga natinong severely malnourished samtang 531 ang moderately malnourished atol sa gihimong nutrition assessment sa UNICEF. Matod ni Kearney, gikinahanglan ang hiniusang kusog aron musulbad ang problema. Nakahimo ang UNICEF sa pagbakuna sa 10,000 ka bata batok sa polio ug measles samtang kapin sa 9,000 ang nahatagan og vitamin A supplement. Mensyo. Daghang salamat, Wilmark Amazona, reporting gikan Tacloban City. Misaka na sa 5,786 ang namatay tungod sa Bagyong Yolanda, hapit usa ka bulan na ang milabay. Gibutyag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga nagpabiling anaa sa sobra 26,000 ang samdan ug dulan 1,800 ka tawo ang missing tungod sa bagyo. Dugang sa NDRRMC, sobra 2.3 milyon ka pamilya o sobra 11.2 milyon ka tawo ang apektado sa bagyo. Nakamugna sab ang bagyo ug kinatibuk ang sobra 35 billion pesos nga danyos, lakip ang sobra 18.2 billion pesos sa infrastructure ug sobra 17 billion pesos sa agriculture. Pagkakaroon mikabat na sa sobra 974 million pesos ang hinabang nga nahatag ngadto sa mga apektado sa bagyo. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gisuportaan sa mga balay kahilayan sa Baguio City ang kampanya Batok sa HIV. Ang detalye sa among pagbalik.
Gipaabot nga magkigtagbo si Jordanian journalist Baker Atiani ngadto ni Presidente Aquino sa Malacañang karong hapon. Miabot si Atiani sa Manila sakay sa Osaka private plane gikan sa Hulo. Na-recover si Atiani sa Patikul Police Station samtang naglakaw siya sa Barangay Igasan ni adtong Miyerkules. Gidaladayon si Atiani sa Sulu Integrated Provincial Hospital aron mupahulay. Sigon sa tinubdan sa Solar News, mibisita si Sulu Governor Abdusakur Toto Tan ug ang iyang amahan nga si Abdusakur Tan sa ospital. Dugang sa tinubdan, misugilon si Atiani nga mius-usab ang iyang timbang tungod sa stress ug sa kalayo niya sa iyang pamilya. Giingong gikidnap si Atiani ni Abu Sayyaf leader Julasman Saljuan sa Patikul Sulu atol sa iyang pag-interview sa leader sa bandidong grupo. Gisuportahan sa mga balay kahilayan sa Baguio City ang kampanya batok sa pagkatap sa makatakod nga kagaw ang human immunodeficiency virus nga mosangpot sa AIDS. Nagparada kagahapon ang kapin sa 1,002 katrabahante sa mga bars ug nightclubs uban ang mga HIV advocates, doctors ug medical workers ug uban pa alang sa pagsaulog sa World AIDS Day. Gihimo ang parade sa Session Road hangtod na sa Baguio Convention Center diin mipalupad sila og mga balloons isip halad ngadto sa mga nangamatay sa sakit nga AIDS. Nagsaka ang gidaghanon sa nataptan sa sakit sa Baguio City samtang dunay 8 ka bag-ong kaso nga na-record karong tuiga. Mao kini ang labing daghang kaso sa usa ka tuig sukad ang Local Health Department ni monitor sa HIV AIDS cases sa syudad sugod ni adtong 1991. Aduna nay 59 HIV/AIDS cases sa Baguio City. Gipasabot sa presidente sa Baguio Association of Bars and Entertainment Establishment kun BABES, Alan Bandoy, nga mituman ang 6,000 ka empleyado sa 54 ka night establishment sa mga health ug sanitation regulations sa syudad, pinaagi sa pagsubay sa weekly check-ups ug tests. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, giauhag sa usa ka civil society group ang pagbantay sa calamity fund sa gobyerno. Sa Sunstar Super Balita, giingong gisagpa sa usa ka magtutudlo ang managsuong estudyante sa Liloan, Cebu. Sa Cebu Daily News, may bukas na ang carnival sa South Road Properties sa syudad sa Sugbo. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, giatake sa mga sakop sa MILF ang Marawi Police Station. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayron ang front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gipatay ang igsuon ni suspected carnap king Ryan Bactinyu sa Davao City. Ug sa Bandera Mindanao, gibutsyag sa Jordanian journalist Baker Atiani nga nakaiskapo siya gikan sa iyang pagkabihag. Napatay ang usa ka negosyante kinsa igsuon sa suspetsadong carnapping syndicate leader didto sa Davao City. Ang pamilya sa biktima nagtuo nga nasaypan ang biktima nga mao si Ryan Bactinyu. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Pagpatay na sa pag-abot sa ospital si Christopher Yu, igsoon sa suspetsadong carnapping syndicate leader nga si Ryan Bactinyu. Gipo silang biktima Miyerkules sa gabi isulod sa iyang sakyanan. Ang asawa sa biktima mibutyag nga adunay nagsunod-sunod kanila nga nakamotorsiklo pipila na kaadlaw
sa wala pa ang hitabo. Gidudahang naalaan ng biktima nga si Ryan Bactinio kinsa nagatubang karon og mga kasong carnapping sa Davao. Hinoon matod sa hepe sa Santa Ana Police Station, Superintendent Cesar Cabuhat, ilang gisusi ang daghang anggulo isip motibo sa pagpamatay. Lakip na ang away sa negosyo o posibleng kalambigitan sa biktima sa illegal gambling. Nagdumili paghatag og komentaryo si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa kamatayon sa biktima. Una nang mitanyag si Duterte og 5 million pesos sa miaging tuig alang sa pagkasikop ni Ryan Yu. Apan si Yu nakabutang og piyansa. Mencho. Daghang salamat, Bentesor, na reporting gikan Davao City. Gitahong mo patuman og coverage holiday kung dili una mohimo og news coverage ang mga tigbalita sa Cotabato area ngadto sa 6th Infantry Division sa Philippine Army isip protesta. Matod ni John Unson sa Philippine Star nga nagbase sa Cotabato City, ila kining protesta sa mga sundalo nga nalambigit sa illegal logging activities sa lungsod sa Alamada, North Cotabato. Matod ni Unson, mulungtad ang ilang coverage holiday hangtod nga mawala sa 6th Infantry Division isip Commander si Major General Romeo Gapos. Nadakpan sa miaging bulan sa kapulisan sa North Cotabato ang napulo ka sundalo nga nanghakot og mga lawaan logs ginamit ang duha ka military trucks sa 7th Infantry Battalion. Dugang balita sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Giatake pasado alas 12 kagabi sa dili minus 50 kasakop sa Moro Islamic Liberation Front kun MILF ang Marawi Police Station aron pagluwas sa ilang duha ka kauban. Gidagit sab sa mga MILF members human sa pagsulong ang hepe sa kapulisan sa Marawi, Superintendent Christopher Panapan. Napatay atol sa hitabo ang usa ka sibilyan kinsa giingong bayaw sa hepe sa kapulisan. Nakaiskapo ang mga MILF, dala ang ilang naluwas nga kauban ug ang police chief nga gihimong human shield. Ang naluwas nga MILF members giila nga sila si Mesron Borodan ug Joanny Kader. Kinsa nasikop ni adtong Oktubre 30 tungod sa illegal possession of firearms. Giingong gipanguluhan ang MILF group sa usa ka Commander Osama Ali ug usa ka James Macaraya. Gibutyag sa commanding officer sa 103rd Brigade, Colonel Glenn Macasero, nga padayon karon ang negosasyon alang sa pagbuhi sa gidagit nga hepe sa Marawi City Police. Update sa pagsulong sa mga sakop sa Moro Islamic Liberation Front sa Marawi Police Station sa report ni Cheng Ordonez. Cheng, unsay bago? Medyo, atong nasairan nga ang mga MILF members may putol una sa power lines sa police station una paghihimo ang pagsulong. Usa ka opisyal sa syudad mibutyag nga wala kauyon ang MILF sa pagsikop sa ilang duha ka sakop sa usa ka checkpoint samtang nagdala og armas. Nangangkon ang MILF nga ang pagsikop sa ilang duha ka sakop kalapasan sa standing agreement tali sa kagamhanan og MILF nga giingong nagtugot sa mga sakop sa MILF pagdala og armas gawas lang sa high-powered firearms. Giingong sakop sab ang duha ka MILF members sa committee nga nalambigit sa peace process. Una nang gitaho nga napakyas ang negosasyon sa MILF pagparili sa ilang duha ka kauban tali sa mga otoridad sa probinsya sa Lanao del Sur ug Marawi City tungod kay napasaka na ang kaso sa korte. Menchu. Okay, Cheng, dunay report nga nag-ingon nga alas 3 kaganinang kadlaw na hitabo ang pagsulong sa MILF. Dunat say nisulti nga tungang gabi. So, sa imong pagkahibaw, unsay saktong oras sa pagsulong? Mencho, ang report niya about sa 1st Infantry Division, ingon ni Captain Jefferson Somera, spokesman sa 1st ID, 12:10 a.m. Alas 12:10 ang panghitabo sa Marawi Police Station. Mencho. Okay, so ato sab klaruhon, Cheng, no? Naluwas ba gayud sa MILF ang ilang duha ka kauban? Again, quoting Captain Somera, naluwas nilang ilang duha ka kauban, identified nga si Kader ug si Borodan. Ug ingon pa ni Captain Somera, ang rason gidala pa nila si Superintendent Panapan kini tungod sa security sa ilang pag-withdraw isip usa ka human shield. Okay. So ang naaduna sad may mga reports nga nakuha nga nakunoy adunay namatay nga biktima atol sa pagsulong. Kini bang biktima as usa ka sibilyan o sakop sa kapulisan? Ang napatay nga biktima medyo usa ka sibilyan. Naila sa ngalan nga Malik ug ingon pa bayaw ni Superintendent Panapan. Usa ka sibilyan ni siya.
Dugang ni Inimencio, nag-ingon si Captain Sumera nga walay military action gihimo ang first ID. Ang immediate response sa AFP mao ang pag-file og complaint sa Ad Hoc Joint Action Group kun AHJAG ug paghangyo sa pag-release kay Superintendent Panapan sa pinakadaling panahon. Gikumpirma sab ni Captain Sumera ang pagpangay ug panabang sa religious leaders ug influential nga mga tao sa komunidad aron pag-negotiate sa pagbuhi kay Superintendent Panapan. Menchu. Alright, dagang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Sa Zamboanga Peninsula, giapila na sa DENR ang information caravan nga gihimo sa Western Mindanao Regional Development Council alang sa pagsabwag ug kasayuran ngadto sa katawhan. Si Jong Kajon muasoy kabahin niini. Jong? Yes, Mincho, gimanduan ni DENR Regional Executive Director Arlen Durable ang tanan niya provincial o community officers sa mga lalawigan sa Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur sa aktibong pagsalmo sa gihimong information caravan. Sunod-sunod ang gihimo karon bag-o ang information caravan sa mga lungsod sa Jose Dalman sa Zamboanga del Norte o sa Mitsalip, Zamboanga del Sur. Tuyo sa information caravan nga matagan sa hustong kasayuran ang publiko o makahatag o mga ahensya o ang mga ahensya sa gamanan o dinali ang tubag sa mga ikinahanglan sa katawhan. Sa kitibukan, kabahin sa ang info caravan sa poverty reduction program sa kagamhanan. Lakip sa gisgutan sa info caravan ang climate change mitigation and adaptation strategies, national greening program ug uban pang priority programs. Gawa sa info caravan nakapadayon sab og tunol o ubang serbisyo ang mga ahensya sa gobyerno ngadto sa katawhan sa Jose Dalman. Nanonomusab ang DENR personnel, mga kawani sa LGU o mga katawhan sa wala pa sugdi ang info caravan. Lakip sa gitanom ang mga seedlings sa Nara, Lumbayaw o Kamagong 3. Sa Mitsalip, Zamboanga del Sur, ang DENR team, kauban ang mga estudyante, nanonomusab og 200 ka mga seedlings sa Mogani, Chris. Mencho? Dagan salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City. Banabana sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Menchu. Dunay hininga mga pag-ulan sa Southern Luzon, Bicol Region ug Eastern Visayas tuig gihapon sa tail end of a cold front. Hinay sa mga pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera ug Ilocos Region tungod sa northeast monsoon kun hanging amihan. Sa Luzon, ulanon ang Calapan ug dunay thunderstorms sa Lawag, Baguio City, Puerto Princesa, Tagaytay, Metro Manila, Tugigaraw ug Legazpi. Sa Metro Manila, ulanon nga dunay thunderstorms hangtod na sunod semana. Sa Visayas, ulanon ang Borongan, samtang dunay thunderstorms sa Cebu, Iloilo, Tagbilaran, Dumaguete ug Tacloban. Sa Metro Cebu, dunay katag-katag nga pag-ulan ug thunderstorms hangtod na sunod semana. Ug sa Mindanao, katag-katag sabang pag-ulan ug dunay thunderstorms sa Davao City, Cagayan de Oro, Zamboanga ug General Santos. Samtang jutay lang ang pag-ulan sa Cotabato ug Butuan. Ug sa Metro Davao, ulanon nga dunay thunderstorms hangtod na sunod semana. Ug mao kato ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao, pag-amping kanunay. Balikan nimo, Menchu. Dagan salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kiningi email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Og mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod sa Lunes puhon. Ako si Mencho Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.